malapdan daytoy rikna nga agladini nga sikat malagip ko agsa sa inek daytoy puso tilak ame asaem kentuog jak maep tuy iliw ko ngem padasek biyag ko nga ito rin dupay na sakit nga awate tinagsina dua nga puso nga pinpin natin tunay awantan tuy sidong ko jak tugang den nalipaten daayat mo daytadong mo awan umarta tuwing nga ayan sikalat makariknaan di ka tupulos malipatan na minsan nagbalin ka apaset tuy biyag ko agiyaman na tadimdeng ka anang paraniyag nalidem alubong ko biyag ko ay ayaten kaunay uray ang kandito'y dena jak maepeng tuy iliw ko ngem padasek biyag ko nga ito rin dupay na sakit nga awate tinagsinga dua nga puso nga pinpin natin daytadong mo awan umarta tuwing nga ayan sikalat makariknaan di ka tupulos malipatan kada minsan nagbalin ka apaset tuy biyag ko agiyaman na tadimdeng ka anang paraniyang nalidem alubong ko biyag ko ay ayaten kaunay uray awan kandito'y dena kumusta ka? Nabayang adita nagkikita